Mabungahong kagabhion mga igsoon. Mao dayron ang katapusang adlaw sa Agosto. So atong tapuson, kumplituhon ang adlaw sa Agosto. Pinagi nining wedding ceremony igsoon. So naaday ta diri ani nga time sa Calapi Forest Resort. So naikasal ako'y mo-appreciate ani nga kasal igsoon akong anak, akong asawa. So while waiting, nananaw sa mi sa mga nindot kay nga isda diri igsoon. Actually so wala makabalo ang kaslo na ni igsoon. Ang bride ani akong classmate si Michelle Bitor, akong classmate mag high school, no? So nara siya diri igsoon, dirada nindot kay siya gown igsoon akong classmate. So this time nagpahiluna ta diri sa tuang pwesto kauban sa akong asawa ug akong anak. Unya karon ato nang sugdan. So this time mga kaigsuonan nag-plaster na ang atuang bride o groom aning teknaa kay atong sugdan ang seremonya igsoon. No? Mawali man ko ani una igsoon kay ato silang pasabton kung unsa kaimportante si Kristo ang Ginoo, ang balaang kasulatan nga mahimong pundasyon sa atong kaminyoon. So nagsugod nako. Because the Bible, the Word of God, brothers and sisters in Christ, is God Himself. Amen? So it is so important that a marriage life, Christ must be, or God must be the center. Amen? That is why we have here the Bible. There are so many young people approached me and said, Pastor, I am the product of broken family, no? So, as what I have observed, brothers and sisters, the numbers or the percentage of broken family nowadays increase. Why? Because there are so many marriages, okay? There are so many families or relationship that is not Christ-centered. Amen? That is why it is so important that a marriage life
is God-centered. Amen? So tuwa nang gikat igsoon kay taas man na kayo atong gipangyaw-yaw diha, no? So ato ang giputol lang, no? Kaya ron dili kay mo taas ang video ba. So this time nagpadayon ta og share igsoon nga unsa ka importante nga sa usa ka relasyon sentro si Kristo. Ug nining taknaa igsoon atuwa ni silang gipasabat sa ilahang baw, no? Ilang mga panaad sa usag-usa. So nagsinaaray sila ning taknaa. Unya kani ang singsing na punigso, ano? Unya ato silang gipasabat og gamay ni before nila gipasuot sa usag-usang matag singsing igso, no? Then atong gi-explain nila igsoon kung unsay pasabot sa singsing, no? It symbolize of infinity or everlasting love, no? Mao na siyang wala na putol ang circle. And this time igsoon ato namang gikat, no? Nag-release tag blessing prayer aning nilang duha, both of them kay of course need kay ni nila igsoon, no? Ang kaminyoon karon grabe mo gitirahan sa kaaway, no? Daghang mga kaminyoon karon nga gibungkag ni Satanas. So need kay nila ang prayer, ang blessing para proteksyonan sila sa Ginoo, giyahan sila sa Ginoo, ilang mga plano, ilang desisyon, and tanan nilang buhat sa ilang kamot i-bless ni Lord nga sa ilang pagpaningkamot mo success sila, mahimo silang fruitful, and at the same time duol sila sa Ginoo kanunay. So mao ni atong gibuhat ni nag-release tag blessing, and this time pud mga igsoon atong gihangyo ang mga katawan, ang mga witness nga mo agree kung unsay gibungat sa atong baba igsoon, no? Kay nagingon ang balaang kasulatan nga kung unsay pagauyunan diri sa yuta, diri sa kalibutan, pagauyunan sa ditos kalangitan, no? So mao ni nag-release tag blessing, prayer and favor nilang duha, no? And after this igsoon kabalo na ta, no? So ato ni silang gipaatubang kay gusto ta mo witness ug unsaon nila pagsel sa baw pinaagi sa kiss. Okay? So mao na ni igsoon nag excited na ang mga katawhan, no? Pag-ingon nako nga mag-kiss na sila, no? Kay maom ni to sell the bow ba pinagi sa kiss, no? So this time nag-andam na tong mga cameraman ani kay mao naman ni, no? Mao ni gihuwat sa uban igsoon, no? Ang kiss ba, no? So mao ni nag-count og 1 2 3 og dara. Okay? So ato adyong nasaksihan ang ilahang matamis na halik. And after that, dara mangaon na ta. Naglinya ta diri igsoon, no? Wala gid ta ming bypass, no? Ata mo lukso ba ning linya kita, no? Di ibot pasabot nga kita may gitawag og officiating officer anya magpakuanta, no? No, di ta pasilbi, no? We are called to serve. So this time ning linya ta igsoon og nay litson diha nya wa man ta mo kuana na kay kani laging health conscious ta ba kunuhay, no? So dara sila si sir kay ang mga wedding coordinator. So naata diri igsoon usara na kagamay luwag nato ang kanon diha, gamay ra na di kay nadaghan. Okay? Di man kay nagdaghan, no? And then wala taning labay ta sa uban, no? Namili tag utan o dara chapsoy na igsoon atong gipili diha. And then ning subay na pud ta unsay naa diha gilabyan gyapon nato atong gipili tong beef. Okay? Gamay ra pod atong gilabyan ang letson igsoon. So mao ni nga busog ta ang tanan og na mauli na ta igsoon kay ngit naman ani nga time around 6 plus og ni sakay ta sa baw-bao, and indeed it's a fruitful day. To God be the glory.